Maayong gabi mga igsoon, kahinumdum pa mo, ag sa gagmay patang bata, ga eskwela ta sa elementary, ganahan kaayo ta muduol sa usa ka teacher nga friendly and approachable, dali nga maduulan. Pero dili ta ganahan muduol sa usa ka teacher nga terror. Nganong ako ning gisulti? Kay maunay nahitabo diri sa ebanghelyo karong adlaw. Nganuman nga ang mga bata ganahan man muduol kang Hesus. Kay nakita sa mga gagmayng bata nga kining atong Ginoo very friendly and dali maduulan, approachable. Abi ninyo mga igsoon na ako'y i-share ninyo akong pamalandong na ay duha ka kurso nga lisod nga bisan wala giiskwilahan sa mga gagmayng bata, built-in na nga naa nila, swito sila, expert sila aning duha. Unsa ning duha ka lisod nga kurso? Psychology. Di ba psychology is the study of the behavior of the human person? Kining gagmayng bata, bisag wala ga-eskwela psychology, maayo kay na sila mo determine kung nagmaskara ba ka or tinuod gyud kang buutan. Bisan pag magpakaaron ingnon ng imong itsura, makaatik na sila. Ikaduha nga kurso, internal medicine, doktor. Ang mga bata, bisag wala ga eskwela medicine, kabalo kay na sila mutanaw sa sulod nato kung buutan ba gyud ta or nagpabuutan-buutan lang. Maunang, kung gusto mo nga makadetermine kung tinuod ba gyud tang friendly and approachable, pakig-relate og mga bata. Sige gani, kung ganahan sila nimo, congratulations, dili kalayo sa giingon ni Kristo diri sa ebanghelyo karon. Ila sa sama ni ining mga bata ang langit. Basin na imo ingon ninyo, Father, friendly man ko sa mga dagko, ganahan man sila muduol nako. Ayaw kumpiyansa kay kining mga dagko, kining mga adults, pwede nang makipagplastikan nato. Pero kining bata, dili na kabalo mamakak. Kung moingon na siya nga buutan ka, buutan ka. Pero kung moingon na siya bad ka, then there must be something wrong. Psychology and internal medicine, suwito kayong mga bata anak. Sulay ganig relate nila. Okay? God bless.